Mga contemporary art gikan sa mga bantugang Pinoy artist gibida dito sa kauluhan. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Sa mga dunay gustong manuroy o mahiligon sa Filipino contemporary art, perfect ang Menarco Vertical Museum sa Taguig. Dito makita ang 39 ka mga contemporary art pieces nga hinimo sa mga Filipino artists. Matod sa founder o CEO sa Menarco Development Corporation nga si Carmen Jimenez-Ong, 7 ka tuig niyang labor of love ang Menarco Vertical Museum. Nahimo ng inspirasyon niini ang katawhang Pilipino. Buot niyang ipaambit sa mga Pilipino ang kaanindot sa Philippine contemporary art. Mitambong sa paglusad sa Menarco Vertical Museum si kanhi GMA Network President ug Chairman Emeritus sa Menarco Development Corporation nga si Minardo Jimenez uban ang kapikas nga si Ginang Carolina Gozon Jimenez. Full support sab sa mong kalihukan ang tibok pamilyang Jimenez. Buksan sa publiko karong simanaha ang museum dungan sa pagbalik sa Art Fair Philippines 2023. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.